Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Dako kayo ron nga pista nga iglilihi or holiday of obligation kanatong mga Kristiyanos, mga Katoliko, kay pista karon sa Immaculada Concepcion ni Santa Maria nga Birhen. Kasabot ba mo anang Immaculada Concepcion ni Santa Maria? Wa sad kasabot. Pasabot ni ana nga si Maria gipanamkon sa tiyan sa iyang inahan nga wa matapti sa sala nga panulundon, giprotektahan kitang tanan nga gipanamkon sa tiyan sa atong inahan, pulos ta na taptan sa sala nga panulundon, bulingon na tangdaan diri pa lang sa tiyan. Pero si Maria diri pa lang sa tiyan sa iyang mama limpyo, kay wa kasod ang sala nga panulundon, ngano man tungod kay naay plano ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Mao na ang plano sa kaluwasan, nagsugod pagkatuman sa dihang gipanamkon ang mahal nga Birhen Maria. Mao nang dako kay ni natong pista, kay sinugdanan na ni sa atong kaluwasan. Busa iampo nato ang tibuok kalibutan nga unta mutahod, muila ug mudangop sa mahal nga Birhen Maria ang tuburan agianan sa tinuod nga kaluwasan, lawas ug kalag. Ug ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi nga maoy hinungdan nga makaluwas sa atong mga panginahanglan, labi na sa atong mga proyekto, hatagan usab unta sila sa tinuod nga kalinaw, kalipay ug kabalaan sa kinabuhi, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala.
Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios, ang mahal nga Birhen Maria gipanamkon nga way sala nining paagiha, gianda mo ang takos nga puloy-anan alang sa imong anak o giluwas mo siya sa tanang buling sa sala tungod sa mga pahanungdan nga daan ang nakita sa kamatayon ni Kristo. Busa itugot nga malimpyo kami sa sala ug moabot unta kami nganha kanimo tungod sa pangaliya ni Maria. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, o giabot ako kahadlok, og mitago ako, kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babayi nga gihatag mo kanako, maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babayi, nganong gibuhat mo man kini? Ang babayi mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka,
Ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon magkamang kana pinaagi sa imong tiyan ug magkaon kanag abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinungtanay ikaw ug ang babayi, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo ug paakon usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa ug Eva, kay siyaman ang inahan sa tanang tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya ug katingalahang mga buhat. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya ug katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tumbangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinod anon, alang sa balay sa Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit. Pag-awit kamo pagdahig. Awiti
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong paghiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo, mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw o pagbuot sa Dios, ug diha kang Kristo, gipili kita sa Dios aron maiya kitang katawhan, sumala sa iyang tuyo, sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita, nga maoy unang nagsalig kang Kristo, magdayeg sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay ang Ginoo nag-uban og nagpadalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel og nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki og nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David og mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios.
Hinomdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya moanak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, gihisgutan ang the fall or ang pagkahulog sa kaputli sa unang tao or mga tao nga gibuhat sa Ginoo, nahulog sila ngadto sa kahugawan sa sala tungod sa lansis sa bitin. Kinsa man tong bitin? Kaila mo ato? Gisingan ato niya? Kinsay nga bitin? Ang yawa, si Satanas. Ang limpyo nga tao nga gihimos Ginoo, gihugaw-hugawan sa yawa, pinaagig sala. Nya unsa man ang salaa, gitawag na natog original sin. O gikan diha, mibaha ng salaa hangtod sa katapusas kalibutan, ang tanang tao mataptan gyud ana. Tingali, matud pas atong ikaduhang pagbasa, kitang tanan nagihimos Ginoo, diha naman tadaan sa iyang hunahuna. Hasta ang umaabot na katawhan nga himuon sa Ginoo, naananas hunahuna sa Ginoo. Maubitang sala ginang maggamit anang pills, kanang contraceptives, labi na ginang abortion, nganuman kay kanang miturok nga bata diha sa taguangkan sa inahan, naanana sa hunahuna sa Ginoo. Sa ato pa, intentional. Sige, lingay mong tupad. Ing na, wa pa ka matao, gihuna-huna nakas Ginoo. Giing na, wa pa ka matao, gihuna-huna nakas Ginoo. Pero ang hunahuna sa Ginoo, usahay, supakon sa tao. Nganuman, tintalon man tas yawa. Muna ang yawa, moingon dayon sa magtiayon, tulo na nakabuk inyong anak, hunong na, palaygit na. O, wa na, inyo na nang hunahuna. Nya kung punan din as Ginoo og laing tulo, imong supakon, nga naaman to'y plano ang Ginoo ato, intentional man na. O, di ba? Mao na pagbantay. Si Maria, gibutang na sa daan sa planos Ginoo. Ningon ang Ginoo, hugaw naman ang tanang tao, maghimo na sad kog bag-ong tao na kanang limpyo inigsugod, pamasin nga ma-reverse ang maong fall kadtong maong pagkahulog sa sala. Maghimo kog tao nga hopefully dili unta mahulog sa sala. Hope lang to, kay nga naman ang plano sa Ginoo kinahanglan man uyunan sa tao. Without God, dili ta maluwas. Pero without our cooperation, masayang sad ang kaluwasan. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na ni tabang bakas pagluwas sa imong kaugalingon. Ing na nitabang ka. Kay usahay ra ba, moingon ra ba dayon ta? Ada, ang Ginoo na lang gyud mahibaw pader. Pagbuot lang gyud Ginoo. Unsa ka, imong paminaw, malangit ka, ay pagbuot lang gyud nas Ginoo pader. Dili oy.
kinahanglang magbuot sad ta nga maluwas, mukuyog ta sa plano sa kaluwasan. Muna si Eva o si Adan, wa mukuyog, na failure sila sa pagkuyog sa kaluwasan. Partnership man gud ni ang kaluwasan, Ginoo ug tao. Dili pwede Ginoo lang. Matud pa ni San Agustin man siguro to, bugo-bugo sa kuan ning mga kuan-kuan. Ingon si San Agustin mantingal ito, ang Ginoo nga naghimo kanato nga walay pagpananghid kanato, dili muluwas nato sa way pag-uyon nato. The God who created us without us will not save us without us. Nisamot na Ginoo, na mo kasabot. Hiling niya ay man to pa rin kasabot ka ato. Binisaya man to in English. Wa gyud kasabot. Ang Ginoo nga naghimo nato nga wa mananghid nato, dili sad muluwas nato nga way pag-uyon nato. Di mamugos ba ang Ginoo? Di niya ipamugos ang iyang kaluwasan. Muna si Maria himo sa Ginoo nga putli, nga wa mahibaw si Maria nga putli di ay siya pagsinugdanan. Pero nagngandoy ang Ginoo nga one moment in the life of Mary, muuyon siya sa kaluwasan. Ug mao na ni ang atong ebanghelyo. Giingna na siya sa Ginoo, magmabdos ka og Ginoo nga mao ang manluluwas. Miuyon bas Maria? Wa. Mayuhan ninyo. Unyag ingnon karos Ginoo, magmabdos ka. Nya ikadusi na magmabdos ka. Kay mao ni ang makaluwas. Muuyon ka dili. Ayaw na tudlo ang way bana. Anong inyo man ang tudloon nga nagsige man lagi, dugay na kong niuyon, dugay na kong niuyon. Wa gyoy niuyon ako. Ay sagdain na lang sad nang wa pilias Ginoo nga maminyo. Ayaw na lang sad mo pamugos kay kamo ra ba sad no, mamugos sa gyung maminyo. Oh, gipili mo sa Ginoo nga dili mo manganak kay wa mo ibana, mamugos gyud nga manganak. Ang tun na lang noon makaapil na lang ni usa. Unsay imong gikinahanglan day? Anak ra gyud father. Oh, available ko. Oh, ayaw pamugos kay plano nas Ginoo, mamugos man ka. Pero og naa say plano ang Ginoo nimo, ayaw sad supak ka og paanakon gyud kas Ginoo, ayaw sad pagsupak. Mao na si Maria, igo ra siyang niingon, unsaon man pagkahimo ani nga wa man ko hilabtig laki. Virgin man ko. Ingon ng Ginoo, don't worry, ako na'y mag-igo anak. Ang Espiritu Santo mo ay mo pamabdos nimo. Nganli naghisos ha, kay manluluwas na, balaan na. Ingon des Maria, mahitabo unta kanako, be it done to me according to your word. Kanindot unta kitang tanan mo, ingon mahitabo unta kanako ang imong pulong. No? Inig-ingos Ginoo, palit og slat. Mahitabo unta kanako ang imong pulong. Palit dayon kag slat. Di ba? Ana ra man gud na. Pero mayon ka, ayaw sa Lord kay ako maning ipalit og kuan, ako maning igasto kuan, ako pa man iparenovate among balay, papintalan pa man akong usab akong sakyanan, ako magpalit pa man kog bag-ong sakyanan. Ayaw lang sa Lord. Mayon ding Ginoo, mabangga ka. Bago kay kag sakyanan pero nabangga ka. Ay Ginoo, luwas atong Ginoo. Taw luwas og ni palit pa kag slat, wa ta kakapalit anang motor nimo karon. Nya kay wa man ka kapalit og motor, di ta ka mabangga. Di ba? Ingon father ba, mamugos na gid sa iyang slat. Iya na gitang banggaon. Di wasa ta kay bao. Sige kag paayos imong balay, sige kag panindot sa imong kural sa imong balay,
Di gyud ka mo palit og slat, di gani ka mo tabang sa imong silingan nga purting lisura nga mao man ay sugo sa Ginoo nato, generic man na nga sugo. Love your neighbor as yourself. Paglinog, hugno inyong balay, purting lataan nimo. May patong inyong silingan nga tarpulin ra mo igi kanang giatop, pagkahugno agiwakli lang sa ang imo siminto man no niya, two-story pag yun, pagkahugno, apis sa to imong silingan, banday-banday lang kawayan, pagkahugno, giwakli lang. Nigawak pa, uy, sa maron. Uy, akong silingan, nahugno na. Sus, patay ka niya. Importante. Mura naman nagsige na tagpanonglo, ani ay. Pero mura biyasag tinuod. Muna kaning namalit na tog slat, siguro na gining dili mapobre. Mahimo na gini silang mga abunda nga mga tao, no? Salamat kayo ang atong SBF DAG, ang atong halin niabot nag 2,293 pero naapay 57,707 ka slots nga available, tag 500 rani per slot para nis atong kumbinto. Nya ang ato sang sitiyo para atong ipaayos mga balay nga mga gubaon kadtong 140 nya sige naman tarog evaluate na pagidaghang nang apply mahapit na sad moabot og 100 nambot hindi na nato tingin makaya pero sige lang ato lang ganang dawat-dawaton. Niabot na sang atong halin sa sitiyo og 54,270, 9,730 na lang yun ang nahibilin. Yes, pakpak. Kotob ra ni karong December 25 pero nagtuo ko din na ni kaabot og December 25. Sus na pagini-text nako padir ayaw na lang kung naghununga ang imong sitiyo aron maayo na tanang balay. Gisayunan lang sa din siya ay pero may magbuot mo angongon ko ni. Ay ayuhan na sana ninyong balay yung silingan magsalig raman sad mo nako sige baligyag sitiyo nga perti na ba taong lataa aning akong naong aning slat. Pero proud baya ko, proud ko nga ginganlan ako rog Father Slat. Di ba? Og baon ni pagbuot sa Ginoo, matuman din ay kanako, sumala pagbuot. Sagdi lang, nganli lang kunyog Father Slat, daghan man sad nga mga tao nga nalipay. Di ba? Bahala nag ako maoy mabati, basta malipay ang mga bati. Di ba? Bahala nag ako mo'y mahugno basta matukod ang mga balay nga nangagusbat. Di ba? Nya ang ato sang kuan is ang atong DSAP katong tag 500,000 na apay available nga 23 ka slots. Pero ang atong investment nga na-remit na out of 147 niabot nag 135 ka slots, 12 slots pa ang wap amarimit nga gi-pledge nato. Ako ning gihisgutan tungod kay pulos gyud ni maghatag og kaayuhan sa atong simbahan. Nakaron unsa may nahitabo sa dihang si Maria limpyo sa sinugdanan. Si Maria mipabaha og kalimpyo ngadto sa kalibutan. Gitawag nato kini og kaluwasan. Kinsa man ang mitubod gikan ni Maria aron mahimong kaluwasan si Jesus. Si Jesus mao ang buhing tubig nga naglimpyo sa atong kinabuhi. Giunsa man ni Jesus pagpadayon nga ang kalimpyo mubaha sa atong kinabuhi pinaagi sa tubag katikista. Sus, Ginoo ko naman. Unsa may inyong gitudlo sa eskwela. Ang kalimpyo nga nagsugod ni Maria nga mi reverse sa sala, mibaha pinaagi ni Jesus tungod ni anang 7 sacraments. Ang sakramento maoy naglimpyo nato ug maura gyud makalimpyo nato gikan sa sala.
Human atog dawat sa sakramento, suportahan sad na sa mga sacramentals. Mo nang dili pwedeng magsige tag gamit og sacramentals nga wa kay sakramento. Kay ang sacramentals dili makapapas sa sala, ang sakramento ra gyud. Mo nang dunay moingon ako dinhi, Pader, pwede imo ming blessingan kay nagpa-civil married man mi. Later na lang mi mag-church. Pinaana ba? Mag-church. Nako, dili ko mo blessing ninyo. Kay kining inyong kasal sa huwis o kining akong blessing ninyo, dili ni makawagtang sa sala nga adultery nga mitapot ninyo karon tungod aning inyong pag-sex bisag way sakramento. Pagpakasal mo aron mapapas ang sala sa adultery, mo ipikto na ang blessing. Kining atong simbahan, limpyo, hugaw. Kisay ng labay na. Limpyo ni. Pero ugwap ani ginindot pag-install ang atong mga tiles, ang atong granite, ugwap ana ginindot paghimo ka ng mga bangko, unsa may atong limpyuhan. Di ba? So ang pagtaod aning tiles o kanang mga bangko mo na equivalent sa sakrament. Ang kanang paglimpyo nato matag adlaw mao na ang sakramental. Pero kung kanang atong bangko diha gansal-gansalon kay na wa na tarong pintal, bisag unsaon nimog trapo, hugaw lang gyapon nagnaong. Kung kining atong mga granite nangasamad ni sa grinder, bisag unsaon pa natog map, pabilin gid na siyang bati tan-awon. Di ba? Mao na pakasal usa, una pa-blessing. Nasay magdagbata dinhi, Pader, blessing akong bata. Ngano man amo ning ibiyahe. Pila naman na kabuan? 3 kabuan. Ayan. Nabunyagan na wap Pader. Kay naghuwat pamis akong bana nga mouli to amas abroad. Nako pabunyagi na dili ko na blessingan kay ang gikinahanglan anang bataa ang pagpapas sa sala nga panulundon. Ang akong blessing dili ni makawagtang sa iyang original sin. Ang bunyag mo'y makapawagtang. Kung mabangga mo ron dito sa unahan, mamatay ng imong bata, tulubago na nimo, nganong wa na nimo palimpyuhi. Muna sa atong simbahan, balaod sa simbahan, ang bata bunyagan gyudayon as soon as possible after birth, aron mapapas dayon ang sala nga panulundon nga maoy nagtapot didto ni Adan ug ni Eva nga gi-reverse na ni Mother Mary. Ayaw dugay-dugaya ang imong anak nga mag-antos anang original sin. Tagaig sakramento. Nasi daghang magpa-blessing sa balay, daghan kaayong mga kaninyang among altar, Father, blessingi kani among rebolto, kaning among crucifix, blessingi sa ni Father, sacramentals. Pero akong nahibawan, nag-live-in di ay, nagpuyo-puyo ra di ay, wa di ay kasal. Uy, gapakauwaw lamos Ginoo. Makawagtang nas inyong sala kanang naadihang mga sacramentals nga atong blessingan, dili ang kasal ninyo. Diha pagi akong giblisingan nga pag ingon ako imo ning balay day kay 2 story perting dakua unya na pag duha ka buok SUV nga nagparking nya tan-aw nako siyang naong di man kay siya dato og naong hasta sa tong iyang kuan ako imo ning balay ni to ang luha mabdos man siya to ang luha siya kabit ra ko Pader nako ha unya siya gihimuan kog balay sa akong kanirong kabit kay uno mamikabuok iyang kabit nya wa man siya anak sa iyang asawa nya kanang nangita siya og anak nga lalaki katong 5 niyang kabit nanganak naman to mga babae man unya ako Father kay laki maning ako mo nang iya kong gipalit kihimuan aning nindot nga kaning balay aw gipalitan siya ba dito sa subdivision nindot nga unit akong giblisingan ako day kaluoy nimo siya Pader hapit mi way ikapalit og kutsara labaw na gyud sa kutsaraon
ako hapit mi perti ginamong pobrihan na ako ni mga ginikanan karon pader hayahay nami na napay balay napay sakyanan sakto pas kaon musabot ra yung Ginoo nako Father nako ikaw ra gyud wa kasabot sa Ginoo ang Ginoo mo sabot gina nimo ikaw ra gyud wa kasabot nga mas ngilngig ang epekto sa sala magunsa magdindot ang imong gikaon pero ang imong kalag giuhaw sa Ginoo nga imong Dios magunsa magligon ang imong lawas tungod ang imong mga gikaon ug kanindot sa imong gisakyan apan ang imong kalag nagkapakapa sa lapok sa sala nagiyatak-yatakan sa mga tiil ni Satanas. Nindog na ta atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo gianak ni Maria nga birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato gilansang sa krus namatay ug gilubong mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw nabanhaw mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa pamilitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, diha sa iyang putli nga pagkagipanamkon si Maria nahimong ikaduhang Eva. Busa atong duulon siya sa atong pagpangamuyo sa Ginoo ug moingon kita Amahan ang among kinabuhi magdaig unta kanimo. Amahan ang among kinabuhi magdayeg unta kanimo. Nga ang simbahan motubo ngadto sa kahingpitan ni Maria ang atong padulngan ug ang atong paglaom magampo kita sa Ginoo. Amahan ang among kinabuhi magdayeg unta kanimo. Nga pinaagi sa pagampo ug sa pagpenitensya ang kalibutan makasulod sa malinawong katuigan nga mao ang pagdaog sa kasing-kasing ni Maria magampo kita sa Ginoo. Amahan ang among kinabuhi magdayeg unta kanimo. Nga ang putling kasing-kasing mopalambo sa katarong ug panag-uyon sa tibuok katilingban magampo kita sa Ginoo. Amahan ang among kinabuhi magdayeg unta kanimo. Nga si Maria nga puno sa grasya magtabang kanato dinhi sa atong pagpanaw magampo kita sa Ginoo. Amahan ang among kinabuhi magdayeg unta kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Amahan ang among kinabuhi magdayeg unta kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Amahan ang among kinabuhi magdayeg unta kanimo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Amahan ang among kinabuhi magdayeg unta kanimo. Nga ang mga nangamatay sa walay katapusan magsadya tipon kang Maria ug sa tanang mga santos didto sa langitnong gingharian
magampo kita sa Ginoo. Amahan ang among kinabuhi, magdayeg unta kanimo. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pagampo o pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria ang Imakuladak. Kay amo kining gituboy, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga mahinangpon ang makaluwas nga gasa nga among gihalad kanimo niining pangili ni Santa Maria nga Birhen nga gipanamkon nga way sala. Itugot nga maingon nga nag-ila kami nga gilingkawas siya sa tanang buling sa sala tungod sa grasya nga gipasiuna paghatag kaniya. Sa ingon maluwas usab kami sa tanang sala tungod sa iyang pangaliya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matawon. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay giampingan mo ang bulahan nga Birhen Maria sa buling sa sala nga panulundon aron diha kaniya nga gipuno mo sa imong grasya, maanda mo ang usa ka inahan nga takos sa imong anak ug matiman-an mo ang sinugdan sa imong santos nga simbahan, imong tahom nga asawa nga way mansa. Ang Birhen God nga purisima mauman ang maghatag kanamo sa anak ang kordero nga inosente nga nagwagtang sa among kasalanan. Siya ang nag-andam sa Birhen labaw sa tanan alang sa imong katawhan aron mahimong tigpangaliya sa grasya
ug sulundon sa kasantos nga way ikagsama. Ug busa uban sa mga anghel nagaday kami kanimo diha sa among pag-awit nga malipayon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon,
ug kadtong mga wa nay naghandom labi na tong nabiktima sa gubat, kalamidad, mga bomba, pagpamumba ug panamastamas. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimong makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Ang mga sakramento nga among nakalawat Ginoong Dios namo, mag-alim unta dinhi kanamo sa mga samad niadtong sala nga sa ulusahong paagi giluwas mo ang bulahang Birhen Maria nga gipanamkon nga way buling. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga lingkods makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang atong kaluwasan. Salvation. Nya mahitabo ra ni kung mo-cooperate kita sa plano sa Ginoo sama usab ni Maria nga ni cooperate siya unsaon pagwagtang ang sala. Dawato nato ang kalimpyo pinaagi sa
pagsunod sa mga sakramento nga angay natong dawaton o sa pagpuyo sa kinabuhing Diyos non sa tanang adlaw. Salamat sa atong mga nagsunod sa Ginoo ug mialagad nato karon ining misa nato, unang misa sa atong Immaculada Concepcion nga kapistahan. Ang atong mga pimag, ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga ushers and usherettes, ang atong love offering assistants, ang atong lectors, salmista, mga sacristans nga ni-serve karon, ang ato sang mga PYCC nga mo'y nagngulo sa atong Biblical Rosary, so good ganihang 4:45 in the morning. Nga ang atong choir karon, ang Holy Rosary Youth Choir og San Vicente o daghan man ni sila, sagol-sagol. Nga ang ato sad nga mga nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers karon sila si Mr. Bernardo ug Mrs. Raquel Jacobi and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Ugmang adlaw, ang napatay misa karon alas 12:15 sa udto nya alas 6 sa gabi. Ang atong mga igsoon nga wa kasimba karon, tiksin ninyo. Ikuan yun, i-encourage nga manimba kay holiday of obligation karon. Magpasalamat pud ta nga giuyunan pud ni sa atong gobyerno nga gihimo sang holiday karon. At tagaan kitag higayon sa pagsimba, ang respeto sa atong gobyerno, sa atong pagpraktis, sa atong pagtuo, atong pahimuslan. Nya, padayon tagpalit og mga slots, ang atong SBF DAG na napay available na 57,707 ka slots, tag 500 pesos per slot ni siya. Nya, para ni sa atong kumbinto, ang ato sad nga kaning CTU or Christ Transforming Union napay available nga 9,730 ka slots, tag 100 pesos per slot. Nya doon na sad ni siya 300 slot challenge nga tag 30,000 per challenge. As of yesterday, nakadawat na pud ta og 23 ka 300 slot challenge. Nya ang ato sad nga DSAP na apay 23 ka slots o niya kining tag 500,000 pesos per slot ni siya with 25% interest per annum. Nya kutob rasad ni karong December 25 ang atong pagpamaligya ni ining investment slot. So atong pakpakan ang tanang nipalit sa atong slot. Salamat kayo. Nya ugmang adlaw alas 5:45 sa hapon maghimo ta sa atong lighting ceremony, simple lighting ceremony para sa atong mga Christmas lights and Christmas decors. Kung ganahan mong mo appeal sa atong lighting ceremony, simbala mo din higsayo ugmang adlaw. Nya ighuman sa atong short ceremony dias gawas, manood ta din simbahan para sa misa sa alas 6, anticipated mass dinhi sa atong sulod simbahan. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ana sa kalim. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.